Patay ang usa ka 78 anyos nga motorcycle rider human kini madasmagi sa usa ka taxi sa barangay Buaya, Lapu-Lapu City. Sa video nga kuha sa netizen nga si Sander Pantoja, makita ang pagkalabay sa motorcycle rider tungod sa impact sa pagkadasmag. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, samtang nagsubay sa ML Quezon National Highway habig sa barangay Buaya ang taxi, pasado alauna sa hapon niadtong Biyernes, ni change lane kini. Human mihunong ang gisundan niini nga multicab. Natunong usab nga niadtong higayuna paliko ang motorcycle rider nga nagsubay sa opposite nga lane. Nadapa sa tambalanan ang biktima apan human sa pipila ka oras nakutluan kini sa kinabuhi. Karong adlaw gikatakdang pasakad og kasong reckless imprudence resulting in homicide ang taxi driver, human wa magkasabot ang taxi driver ug ang pamilya sa biktima. Samtang matud ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga kun basihan ang point of impact sa hitabo, parehong sad-an ang driver sa taxi ug ang motorcycle rider. Atong basihan, silang duha murag nagi at fault kay ikaw nga muliko dapat mo minor, i-clear sa nimo bago ka muliko, ikaw sad nga highway, do highway ka, imo sang estimaton nga di sad kay kakusog nga nasa kay napakay chance nga mo break og naa mo kay kasong mulabang or naa mo gali muliko.